Adlaw Bohol o sa tanang mga bulanon sa tibuok kalibutan, kini ang Bohol ITV. Puno na usab ang Kapitolyo sa ikaduhang higayon sa People's Day matag Lunes, kung asa maduulan mismo si Governor Arthur C. Yap ug ang mga kaopisinahan sa Kapitolyo. Aniya ang PLO nga maghatag og legal services, ang PHO nga maghatag og libreng tambal ug bitamina sa mga katawhan sa Bohol ug ang uban pang mga kaopisinahan nga maghatag libreng ayuda og serbisyo. Happy